Panginoon Diyos, ikaw magpapunas untuk sa namin kinabuhi. Ikaw magandang Panginoon Diyos sa pagod sa tibok na mga kinabuhi. O sa Lord ang kinisabi niyo. Ako kaya. Ano, hindi yung web. O kana lagi kaya ni hayag lagi na kaya. Hayag nun, Na? nagsipadul kay sa hayag, hindi kayo diri. Balente ito kasi hayag ka eh. Ah, kapahang ate, uy. Ah! Yaw ang idi, uy. Mahapa. Kunahan na si, sama si Sandia to? Yung tagip. Itag niya, ay. Oh, itag niya po sa mag-video niyo po. Dahil sa pres. Ano, mga gusto pa injection. Ay, rana na sa gabi po. Video niyo po. Pero tayo ba? Basta tibibig ko, tapos tibibig ko. Okay. Sinawan sa kanang kasi. Maglakaw ba yung kasi? Hindi ka ano eh. Uy. Tanan. Ay. Baron. Ano ka na kita anak, hindi pa nato ah. Sige lang, may Ano man ang maipik na? Ha? sa lugar na to, Lin. Makay ko muna Kung ano, bukit. Kanon good na. Kaya ay nabubog kanon? Yung ano mo to? Kaya may kanon? Kanon. Pariha rin mo kaya may pa. Kusog ka ini. Ah, kana. Yung ano to mo pibot, sunod ako na po. Kanang video yung gipaabot.
Wala? Ha? Ana? Okay, ayaw pa ulaw. Dala dire? Kisa may gibaran. Dala ko para pa siya pa din. Okay, salamat sa atong bisita karong gabi. Ang natin si brother. Okay, napakakaroon na karoon pa lang makain diri. O ayaw ka ulaw ha, ayaw ka ulaw. Isi! Isi! Ano matusok ng mata? Dili ka, study, dili. Study, dili, Basta study. pag-study niyo, kuha ko ng kuhan, sunod. Ya. Sige, study. Ayaw pag-study ka mo. Dili mo nilala mo study. Ano? Hindi mo na ma-okay. Baka Ben? Dili ko. Ano man? Ay, naman na yung trabaho na ini ang anak ang dito. Ito? Tumiliwan gani ni mo gana? Ay, ang lubanan ni Bataan Miss Milton. Masunod. Hindi yung sulatan. Kini. Ang gwapo mong style. Ang ba ang unang ka? Ano na lang yan? Bako pa nila. Isi o! Mo ba ko sin nila di ako bilang si Betul? Ay, lele. Ha? Lego ko. Hindi, pwede si Betul dito. Lele, asa man iya bisa mo ka? Ito siya kay Basibelis. Eh, nagkuhan man na siya ganang kuhan. Itong nai... Bong, bong, yabis mo tur bong. Sila classmate niya. Bong. Hindi panghatod. Yan ang pre-buntis. Kaya nagkulor eh. Dako man ko ha. Ina si ano? Bong. Yabis mo motor. Basibelis man. Bisitahan ba? Asa na yabi? Jadi naman mo tibilan na. Hindi, ay kumpiyansa Hindi ni na mo tibilan. Oo. Nakabuta lagi ni. Gotag mayo. Dati, bro, pagkabalong sila. Eh, makita. Ah. Agam. Na. Ano kay video ni? Bijon. Panas akuan, panasan. TV. Panas TV. Kaita, tata. Saya kan nang Ato ta, GS, ta, GS. Taban ka? Uban man na ini. Uban ta. Ta. Lagi ni labay ni mo. B. Asa man? Dili makuha. Ang isa. Asa ang isa? Dai. Na. Ang iyang ipig mo rin spad lang ba? Maro mo black and white siya. Kana na sa TV bing kay mga na mo. Sama ba nagsakay lang motor nga di man mo anda ng motor. Di ba na? Sige maparegandagan nga wala ni diabe. Dati ari sa bursa. Lama. Yabi. Na oy, nay ba yung Wait oh. Hali, pa katong tarong mo. Iyabot ba? Manikon dire mo sa Pilipinas. Nakatong iya kay bakan port naman tong iya ticket. Bilas kita naman iya likuran. Nakay-googlain daw wala kay ako man din. Ayun na po. Ngit-ngit ang kayo. Ngit-ngit na wala po. Palihat. Di ay ni nga lala. Wag lagi may nahikuan. Hinga na sila nun. Hinga na ni Kim Japon. Sa ay dili man nakuha gani na tugay kog Japan. Inuna po si Juan de Diego. Sa di man pwede. Tawag daw iya. Bakan port naman iya ticket. Dato pa dalagi gyapon niya. Katong iya dili na to Dili sa dito gamiton. Oh, dili gamiton. Pag wala na niya, expire na iyang kwan dito. Kontra ka mo di iyang i-renew dayon nga. Inyo na siya. Ingon dito sa duli. Dili man.
I believe that you have the Christ, the Son of God, who was to come into the world. Nagatuwa ako na ikaw si Kristo, ang anak sa Diyos, na maabot din sa kalimutan. O maukini ang ilang pagbukabildo, samtang sila nagapadayon niini. O sa liha na gipangita na niya, miingon si Martha, si Maria. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet, miyupo binuhod siya, and said, Jesus saw her weeping. Sa pagkadungog o sa pagkakita ni Jesus sa niya, minghila siya. He was deeply moved in spirit and troubled. Dito na sumubog na uol. Where have you been here? Ingon ang Ginoo, asa man ninyo gigutom sila sa roon. Come. Wala na akong mga igsuon ang akong mga kahibalo-kahibalo gabi o may gabi na itong ganan rice ka. Nga tayo pastor, ang akong kahibalo. Kaya natin pa rin ang posting sa Lunes hapon, anin yan eh. Anin ang hika. Ang ganda na yung prayer, sa walay na siya test, pagkain mo, pagkasama doon sa gabi. Praise God. Sa 150. Kung nalang isang libo lang, okay na siya. Magkakahuli na. Luwag-luwag din na kayo. Okay, magkapadayon na itong prayer meeting. Magkapadayon na mamuluhatong diha sa pagbuhay ka Diyos. Yang pumili niyo, magmamalapuso na mga pagkakaroon sa Davao. Mana mag-prepare po na from 27, 28, 29, 40 ang atong district convention. Ang Ministro, dahil kasi yung issues na, ang na ang mga tao ng simbahan. Hallelujah. O wala nila rin, atong pasalamatan, atong buhay ng Diyos. Dog na kiss. Kusga, happy birthday. Kusga, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Palakpakan! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Atlo po birthday ka gue. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
birthday to you. Oh, kanina Lakson, mga adik na rin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala din yung suga, bot? Wala yung suga? Alangan ko kanya kanta lula. Happy birthday, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kita ba ko dia Happy birthday. Pangit ng game naman kay Tom. Piyo kasi na dad, si Lolo kasi. Happy birthday. Yo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Namuray, sige mo pat mangukat ang iyaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Let's go. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Balakbak guys, balakbak. Yay! Happy birthday to you. So nakis. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Puyo ka lang na silulukit. Uy, nakalimot na ko bibing. Sige lang. Balik tubig. Happy Awasan na ulit tadi ay. Asan na yung David? Sulod na. Oh, ay please magtarong gis. Paglingkod gis. Tarong. Kanina ka kita. Patyo na, bot, patyo na. Ang bago. Nali suga na, bot? Ano lang pagpan pa kayo? Pagkan. Ha? Ano yung gusto mo? Correct ka. Wala na magkita. Pero may pa sa din. Karo. Wala mong bulat ko ah. Portahan na lagi ano? Lemos liga ito nga mo. Isi! Namari suga na di ay. Makita na ni bata. Kanta na yun. Tuhan ni dog manit kaya yatag ni dog na rin. Kala. Dito na to. Dito na sa kabit na. Wala. Di pa rin dogs? Oo, palit ng daan. Mga dog lang buhok, di ba? Zay, buta ka tong frame? Pwede po ka ng color na kuha o ng screen na Kaman, wala Marius. yung batangan na yung kanang kuha, verse. Daro, alis mo. Ang pinto na kabalo, ano yung tirada? Pwede po, ibutan na ang frame niya, ano? Kakagawin isa. Lili, kanaganing. Tumurag busay na mag-ambak ang tubig ba? Hindi na lang tali ang mabutan. Wala na ka na lang mga view. Wala rin yung na-record gapon kaya bot. Sipahan. Hindi mo po siya pa. Pwede mo dili sa daron. Wala na. Wala. Frame mo ito. Frame din siya pa. Wala. Nag-alta ito na. Kasagaran nila na sa kwan. Sa mga katoliko na. Oo. Kita Sa mga altar. Oo. Huwag ka visit to din na. Mga nag-altar. Hindi na. Ay nagputang nga. Iiwanan. Ha? Iiwanan.
Oh, buta na, dalam politik ko na pelanggaran sa bos. Friend good siya, friend. Friend gitu aja ya. Kita lagi lah. Mga tinggi uli kanina tayo so. Oh. Ya, mapait na sun. Mapait. Patrabawan ka. Ewan pa si Walker. Uy, karagat. Di ba kayo pagka-kuhan ba, no? Kiso. The stardust will fill in your house. They are river pressing you. The stardust is strengthening you. Masa na ito ipapalit? Ha? Live? Wala na? Isi. Isi yuk. Kenta guys, kenta. Kenta ba? Mo. Ito na higno. Ah! Plak-plakan daya si Kisi. Dani sayo. Nakis Kisi. Kisi. Abangin din. Anak.
Indot po ganyan nga. Taon. Lag! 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 You. Hmm? Pula kayo mong naong grammar ba? Ligong dagat. Ha? Stisa good. Stisa ata. Kiss! Nakuha na ba na simbahan ka liwa na parang? Napakita si ba dito? Sa art ko naggamit niya. Hindi kasi. Oo, ito nawala. Dasi ko na ito matato. Ay, katong nursing yan eh. Sa panituya. Ano man? Tawag mo siya magpara ka daogan. Ahaw, gaga. My mind goes back 16 years as I, as a 17-year-old atheist, I'm forever grateful to you, Jesus, that you can grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm Okay lang ba kayo? He built the throne where he is enthroned and made king over this place. And lost in the glory cloud of the Lord's presence. I want you, Lord. I want you to sing. I want you to smell. Tegan ka dat sa lid. Hello. Jay, at sa lang akong dala. Hilaw lagi. Begin to sing. Mapunin kita dito sa... A new song. A song that comes from provider. Lin. Lin. Ito ba kayo birthday ko? Berapa kali isa ba kan? Dapat sudahan yung tagbot, no? Kapulahan na to Lin eh. Nana sila Lin-Lin, bot?
Alam mo, ayun siya. Pinagapan ni punta-punta niya. Asa mo? Hindi ko pumukot eh. Kasi lang gusto niya pag makina. Kana-kana mo rin patong ano. Mahal kaya itong paputol pa to. Ay, kuan di ay gusto din. Ija ko abot na mo. Uman na na. Rugby boy. Alini deh no kayak rugby boy kan. Tulis dulu double. Udah depan. Jalan kayak pekuanan apa? Nah orang nilis kamu tuh. Ay, kali ako muna nang gusto sa classmate. Yan ako ni anak-anak. Ito man siya haring na dito. Ito. Nah urus kamu tuh. Mapa mo po tani. Ako ginansa ko kay ikaw dito yung kamay. Sa classmate din mo ako sa nakaunon. Kani dami kay di ba? Ako lagi nandiyan. Ang sama din siya gibula daw sa ni. Dili na igura eh. Sa kanang ano. Wow. Pahiyong kay. Ito ba? Ito yung dagwas Japan. Kuan, butilya nga. Ako sa adlaw gadodo mo kanang kable kay asa rin nakita dito sa to. Sako sa puluta, dako ba kayo? Bisa sih. Sila dun duha dun ninyo sila. Mahal. Ako ko dili. Tapos mahal na sila. Kumain na lang. Kasi mo mga Tulog na bo.
Ay, ano man? Naman sila tiilabi. Ha? Balik lang ka, Tere. Ah, yawag kisi eh. Ha? Oh, dug na, dug. Ha? Oh. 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 Ito manakis, TV. TV. Sige na, kiss. Sige na ba, syatan, manipapa. Sige na ba, oh, draw. Smile, oh. Sige na, oh, draw. Oh, kiss. Sige na ba? Kiss. Easy. Sige na ba, kay syatan ni Papa. Sige na. Oh, go.
Ay, ayaw, ayaw. Ay, lagi kita sa lagi ko. Gumahalan ka ito ba? Gumahalan ka. Gumahalan na ka dyan. Ikut yan sa ato, kaya bunahalan ka ato ba? Magdadris, magdadris. Bunahalan ka? Ha? Awak kisah na kis takin ko yun. Narakin ko yun. Balikan o ulo. Robot. Kami na late Kristo. Look in your eyes. Spread. Abanti kit, abanti. Banti, banti kis. That's why I love you, Jesus. That's you, that's my soul. Help me start all over again. That's why I love you, sing. Di atas apa dan B? Indra. Kanan. Kahitom na lang, magkahitom na lang. Ibungot na, iyak Jin. Jin ako. Silulong gamay, o silulong dako. Violeta sa bukid. Nubalik to siya karong kay. Bakit kita kay lulong gamay. Sayaw kisi! Si lulong dako, si lulong gamay, si lulong dako, umasulag mo gitlog. Yan o. Ano? Start. Dablin. Ay, bislita na. Ano? Kini, kini. Loh. Bro, bisi. Lang siga na yung atras no, wala din yung siga ang atras. Siga na rin no.
Yung sa kuwala, pag-charge siguro sa battery. Bikin siguro. Ah, berikan ka po niya. Tulag. Tulak. Asap. Ay! Tulak ka na. Ditulak. Ayo guys. Ah, gila pa. Maramo. Gila ka punta pagkatulakan, maramo gila paro. Kiss, ayo kiss. Pandaro lang. Ay, saki. Sa'yo pumunta. Sinulong ka ba? Dalam pa na kag-tape ya? Ha? Ay, Sorry, belum situ. Nilo na ba? Jangan. Silulong bunguton siya gitlong siya akong akabo na ako'y malulungan. diet mo pa po. Diet. Wala man ang puri. Ikaw rin nakawasan niyo. Uy, ala. Bango na siya, oh. Ganun bata.